Guys, nabay gamay nga tawo diri guys. Oh. Diri. Diri o gamay nga tawo. Hello guys, darang kaoy guys. Oh. Tara. Guys, dagan kay na nakuan, nadakpan. Slow, mga motor. Dala mga kawayan guys. Pero kay kaoy dali guys. Pero tara. Nga dali oh. Tara. Look guys. Guys, anong naman ko dali? Sa eskwelahan. Lang si mama oh. Dalang-dalan guys oh. Dalang. Dalang. Thanks for watching. Follow, comment, like, share.